Moabot sa 12 ka mga iligal nga estraktura sa tulo ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay ang gikatakdang gub-on. Kini human ang mga sakop sa road clearing operation, gimandoan sa Department of Interior and Local Government kon DILG aron makuha ang mga estraktura nga nagbabag sa kadalanan. Si Edwin Nieves, pangu sa road clearing operation, nagkanayon nga gikinahanglan kini panahon sa emerhensiya nga di malangay ang mga sakyanan nga moresponde o bisan man lang sa mga motorista nga di malangay sa biyahe. Matud pa ni Nieves, ilang gipadadaan og notisya pinaagi sa Talisay City Legal Office ang mga nanag-iya sa iligal nga mga estraktura aron paghangyo nga voluntaryo kini nilang gub-on. Asoy pa niya nga lima na ang ilang natagaan og notisya gikan sa barangay Poblasyon, samtang 5 sab sa barangay Tangke ug 2 sa barangay San Roque. Gitagalan ang mga tag-iya niini hangtod sa buwan sa Enero nga muguba niini sa kabahin sa estraktura nga mikawat na sa public road. Direktiba gikan sa DILG nga kinahanglan nga ang tanan ng mga sidewalks must cleared into any obstruction. Amo na lang gipabot kana na may natin notice sa atuang city legal officer nila mihatag may deadline nga by January next year ato na yung totally impose kanang naadiya sa mga nag-occupy illegally along the sidewalk.